everything. Lamang ka everything. Ano ato nito ba? German? German. Hallo, ich bin's Alana. Man, du bist. Hindi naman. Piling ko maitom gid ko ni. Dugangan di gayang itom kuya. Kapoy na. Kabalo ka wala pa ta sa truck pakato to. Ano pa lang niya? Yes, abla ako magsaka trepe. Wala gina kapoy ko dayon. Apo. Ako ganun. Super ano ka lang sa airstreet adyo ka lang. Sa naguba ang elevator. Sa acte adyo ako. Sa punang masgid dyan. Kilometers. 1 kilometers. 5 kilometers. Oh, airport. Lapit natin. Halfway ka naman nakapag-abot mo. Yan na kuya. Sprau G5. G5. Kaya pa.
hours later. Nakakagubatan na niya nga itong ginadabyan. Ya! Madula kada BS. Kagamay, pabilis ang alagyan. Tapos nga ako ng gases pa nga ginagamit na hindi pa wala pa grado. Ang mga ganyan sinig-sinig. Nagpa mo ng gases mo kay kadulong. Uy! Hoy da! B! Isn't wild. Crush ng degonyo. Sesro din. Alpha sa likod mo. Blue water. Paano? Much later. Mabit ko na yung manok. Bakal.